Yes guys, hello and welcome back again to my channel. Karon, wala dahag istorya nagpabugnaw ang imuhang mga lola. Di ami sa Katares. So nakakita naman na yung Katares. Ako ra pong gikuan-kuan gawa may laing mablog. Uy, ang amag magsigog atubang dito sa amo ang portahan ng jahong bulikaton to ang pamilat. Buang. So, no. Mas maajo gajud ng mulanding taglaing lugar ka nakasimsot nako. Na simsot nako karon panahon na. Unja, di lang ipa-focus kay mailhan ang nagdugito mga dalan. Beauty is in the black eye of the beholder. Beauty is beholder na. Beauty is Sa beholder. mo din ni amuhang agay. Inahan sa kanon na yung Liquidate. pero bandit lagi kag buhok ma. Alirok. Ape mag-picture. Ako rin ka sa ko karin jote. Haroy may dute. Na may kuan, na may beer. Among beer. Among beer nga di babangbang na. San Miguel beer. Napod may Rain Bee. Napod may Mang Juan, napod may Uwishi, na may Royal, ug na may Cicharon, ug na may Pan. Tambaw sa mga kanang naay ko sa mga kagwapa. Ay di dagat dai kanang naay. Mo ni ang falls. Murag way tubig no. Murag sa way tubig kay wala ing nangaligo ang mga darnara. Before ta mo maligo, butog sa dagat. Kan sa tari. Hatag sa. Hindi may manghatag. Bahala na ng apo eh. Ang mga apo upgraded na. Pero katong mga apo nga dili millennial nga sa kuan sa una pang panahon. They are upgraded. Lain lagi ang ilok kay balibuon. Tubig. Injong ilok balibuon, injong ilok guys. Lugar aho ra day balibuon. Basig mura hinuunag kuan. Mura hinuunag. Kani napalit din namong sitsaron. Kanang pila ni 9 million. 9.5 mil. 9.5 million ning kani sitsaron ja. Nahangjo na mo og 9.3 kay naka-discount mami kasi senior citizen. Gwapa mo. Mga gwapa kaningon lagi sila nga. Mama. Beauty is the black eye of the beholder. Kamu. Orbay ko an. Napahubog. Gwapa ka kaadus kamera ma. Bagong ko an. Urban. Ito ay bagong kuan na may ang kantahan nagmingsilang ka sa riba nito. Laking tuwa ang magulang mo. Bisag na nga U-turn kabutang nga remote. At ang buhok na-rebanded. Nagdahom si Janga mo straight pero pagbutas medicine na. U-turn chick. Nakalatch. Salamat sa super flex. Ano ba ya dapat?
Gibati mi kabalaka kay nang yutor na ang tamoy sa iyang buhok. Pero na siya. Para na siyang bagong silang. Para na siyang walang tambo. Okay, abas. Abas! Ano yan siya, lemon, pero mas lamig itong apo. Pangatawa mo diha guys ha. Kay Nagisuri-surihan na niya usak ka. abas. Paano si Charon? Lagi ka na. Ilok mo may bubo na. Wow. Ano ba? San Miguel beer, Playboard beer. Baka naman. Flavored beer. Now, ingana na magmodelo. San Miguel beer, Playboard beer. Baka naman. Baka naman. Baka naman mayroon kayo dyan. Nagkaidugang dyan. Baka naman yung San Miguel beer, Playboard beer mag-ano sa amin, mag-sponsor. Gawin kaming model. Sa mga buhok na nga, sa mga buhok nga nga U-turn, mag-Playboard bird ka. Naman no. Naman bugnaw ka agad. Diyan ni ice? Na. Undiyan ako ka magkaon sa kunari. Uy guys, kung kuan mabiti na pa o tinapa. Kana na ah. Kaya wala lagi ko nagkaon lagi. Oh, magaling ko maniud ka lang pamahaw. Wa ko na niud to kay bago pa ko namahaw. Ito pagka tubayot kay mo pay pag kaon ho. Tapos pag-uli ni dapat taud kay. Hoy. Mahadlok mga jud ko pagkuot. Mura mga jud lagay ipagkuot no. Natigo hay balitag asma ni. Sabihin so. Aray, mo ni vlog guys nga bastos. Dapat kay makakita kas. Di ko dani uy, gusto ko katong bilat-bilat nga pan. Oh, mo ni bilat-bilat nga pan guys. Hadlokon mo putong taas pa eh. Lami siya ma. Egg bread. Pero ang egg ni siya, ni egg bread? Egg bread pero ang isang egg gamay ra kaadyo kay pandemic kuno. Pangitag egg. Shout out sa Arby's. Shout out deh sa Arby's nga grabing gamaja ra inyong gibutang oh. Itlog. Grabe naman po ning itlog inyong gibutang. Nagbutang pagka mong itlog, pakpak na mas itlog gibutang ninyo. Ang butang-butang pa man. Flavored na naman ba? O edit na naman sa pandesal, di kay butang gamay egg no nag egg bread. So ako di mao ha. Egg. Shout out sa manager diha, tangtangon ka na ron. Giduo ko. Klaro gingi dai. Juga aja. Kayak ada mau mah kali kalau uncak out turun aku. Diba? Nay. Ay, luto ako. Ang kulog na sa paro ya. Okay. Rutsa. Alright to guys, see you on my next video and magkita-kita ta sa ang concert by the